gabi madyong buntag, madyong udto, ug madyong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo tibok kalibutan. Ania na sa bato karon aron paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Aga ang tema karon may tungod gani sa ahong nakita sa video sa Facebook nga ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko nag-akusar gayud nga ang mga Katoliko kuno kining pagsaulog og pista sa mga Katoliko mao kanay mga pagano nga mga buhat nga supak gayud sa kabut-on sa Ginoo kanang buhata kuno kanang pista. Kay matud pa diha sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto ija man nangikutlo ng uluhan 10 tudling 19 nga kadtong naghalad sa mga Dios halad mga pagkaon mao gud ni naigo ang Katoliko. Agahong ikatubag ini mga igsoon ko diha ni Kristo. Ug ato gayud kanang tukion diha sa balang kasulatan. Dili gayud kana muhaom nga ang naghimo na mga Katoliko nga mao ang Katoliko nga simbahan. Nagisgot man na diha San Pablo og mga Dios. Na hinumduman na to nga ang fiesta mismo gato kadto nang ibase diha sa balang kasulatan mismo nga ni ang Ginoo nagsugo man diha pa nga sa daan tugon sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 15 nga sa ulugan ninyo ang pangilin o fiesta sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 15. Ug arita sa bag-ong tugon ang atong Ginoo pod nagsaulog pod sa inumduman nato nga nagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Inumduman nato nga ang mga Hudiyo nanto adunay ilang sa ulog nga gitawag og panghilin sa pan nga walay patubo nga mao ihaw sa mga karniro nga ilang nitong akanon panahon sa pangilin sa pagsaylo. Ug mao po nagihimo sa atong Ginoo. Nabasa nato kana sa San Lucas kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 8 nga sa pangilin sa pagsaylo nagsaulog ang atong Ginoo. Unja mismo nga ni pod si kuan kanana ang San Pablo nagisgot po diha sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto uluhan 5 tudling 8 nga nagaingon San Pablo nga sa ulogon ta ang bag-ong libadura ug dili sa daan sa to pa dunay fiesta nga gisigutan sa ulogon nato ang fiesta sa daan dili sa daan nga libadura kundi dili sa bag-o. Mao na dihay gi ato natong ato diyon ang pamalandungan nga doon naman tayo mabasa. Unja kanang bagsaulog og fiesta hinumduman nato nga maunay pag kuan pag pasidungog po nato sa Ginoo. Pagpasidungog sa Ginoo kanang pangilin o fiesta. Unja yan ang panahon na napasidunggan pud ang santos niya na ngano man mismo nga ni ang Ginoo nagaingon man ang atong Ginoo diha sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 41 ngadto sa 42 nga ang mudawat sa pagkasinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios gantihan ug ang mudawat sa maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao gantihan sa ato pa ang Dios mismo nag-ingon nga kadtong mga maayong tao gantihan sa Dios ang Dios mismo mo ganti naon sa karon ato day nang supakon nga naaman tay mabasa unsa mismo diha sa San Juan kapitulo 17 bersikulo 10 nga ingon ana diha kanila napasidunggan ako. Si Jesus mismo gin sa may
ijang pud pasabot ani ang kato mga balaan nga pinaagi sa mga balaan napasidunggan nato ang Ginoo. Unsa mismo mabasa ba nga ang Ginoo nagpasidungog sa ijang mga balaan? Anto magbabasa San Juan kapitulo 17 bersikulo 22 nga nagaingon nga gihatagan ko sila sa samang ganti og dungog. Tanawa ang Ginoo nag-ingon nasa maayong balita Biblia. Ako laman ng memorya pero sulihan ng inyong Biblia mga mayong balita Biblia na mabasa na to nga sa San Juan kapitulo 17 bersikulo 22 nga ang Ginoo nagpasidungog sa ijang mga balaan. Mao nay anga dyan atong palandungan ag sila nagpasidungog ba sa mga balaan? Anto bagwa kay lamang ganing gisupak ka ng mga may tungod anang gihimo sa simbahan nga Katoliko nga angay pong pasidunggan ang mismo Ginoo ang Ginoo nagpasidungog sa ijang mga balaan. San Juan 17 tudling 10 nga latang ato 22 tudling 22. Mao na day nakasatyop sa ato mga igsuon nga mga dili Katoliko kay mohukom laman sila wa nila pamalandungi nga diha sa Biblia diha sa balang kasulatan ang Ginoo nagpasidungog sa ijang mga balaan. Ditso laman silang pangatake. Unja kanagong pagpista diha sa gihimo sa simbahan nga Katoliko. Wa kana mag-ingon diha nga kining pagkauna nga giihaw una mga sagad man mag-ihaw baboy ug di po ganina na kabaw mag-ihaw kabaw. Wa man mo ingon diha nga kining kuana kining pagkauna ihalad sa among Dios nga si Dios Maria, Dios San Vicente, Dios San Roque, Dios San Isidro, wa man. Unsa diha sa niya ng fiesta adna diha ang santos nga misa. Nga gihimo sa simbahan. Kay diha sa gikaingon ko na fiesta dunay santos pud nga misa. Maunay nakasadyop sa atong mga igsuon nga mga dili Katoliko. Kay mahukom naman sila nga ang mga Katoliko mao'y sadyop. Pero kinsa man nag kuan ani naghimo ni kuan nga unang nagpasidungog ani sa mga balaan ang Ginoo mismo. Nakaron ang pangutana ilang gisupak ang kabuton sa Ginoo nga naa man kapo sila sa kamotoran unsa naman tay mabasa unsa mismo nga ni diha sa kuan kanana ang bag-ong tugon tingali makaingon sila una abay mabasa nga nagpasidungog sa kuan kanana mga gifistahan ang mga santos nga namatay na. Natay mabasa diha sa Revelasyon kung gipadayag kapitulo 11 bersikulo 10 nga duha ka propeta nga namatay na ug nangalipay ang mga tawo ug ilang gisaulog ang kamatajon sa mga duha ka propeta o pinaagi sa ilang paghinatagay sa usag-usa. Tanawa na atay mabasa diha litra por litra sa mayong balita Biblia gipadayag kon Revelasyon kapitulo 11 bersikulo 10. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo mo niya kasadyop sa atong mga igsuon nga dili mga Katoliko kay kanang ila matawag og pagdaot ra kadto sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Pagdaot ra kadto sa mga Katoliko mahitungod sa pista. Mao na diha ang adya nato pamalangan kita pod nga wa po ta magtuki mga kuwang tagaybaw. Mao po nang madani pod sa ilang mga wali. Kay mo maadyo man po sila mga teksto pero wa nila ang ila ra pong basahon mo ra po kana ra pong dapig nila dili sila mobasa sa kinatibukan mo na yung nagasadyok nila mga igsuon ko diha ni Kristo na karon ang pangutan-on nato sila naamang kaha sila sa kamaturan ang pangutan na nagpasidungog ba po sila sa mga santos nga naaman tay mabasa mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga ang adya nato pamalandungan sa atong panahon karon nga si Kristo ba mo himuan nato panag-ingnan unja mismo ang Ginoo nagsaulog man sa pangilin sa pagsaylo. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo. Mao nay nakasadyop nila. Ngay mo ditso laman sila hukom. Unja wa nila tukiya. Kaya unsa may giingon ni San Pablo diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Hebreo. Mayong balita Biblia gyapon. Hebreo kapitulo 13 bersikulo 7. Di na laman ako ibasahon yung reho ipang memorya na laman ako naamoy mga bulpen diha mga kuan
papel isuwat na inyong mga teksto. Hebreo kapitulo 9, 13, versikulo 13. Kapitulo 13 versikulo 7 nga nagaingon San Pablo, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga nagsulti sa mensahe sa Dios. Kung giunsa nila pagkinabuhi o giunsa nila nagpakamatay sila, mao na nga ang pagsaulog sa mga santos, mao na paghandom sa ilang kamatayon. Ang hingkuan na nga naggisaulog ang pagkatawra kini sa mga santos na kini si San Juan magbubunyag kay isaulog ang nag-ija man pagkatao Hunyo 24, pero ang mga gipistahan nga mga santos nga ubang mga santos ang gisaulog ang nagiila ng kamatayon, mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kinahanglan nato pasidunggan nato ang mga santos. Kay kung pasidungog ta sa mga santos, pasidunggan mo nato ang Dios. Kung sa gikaingon ko na diha sa maong pista, aduna diha ang naadiha ang santos nga misa. Pero kasagaran mo na itong mga uban, mga Katoliko, ang santos nga lamisa mo ilang siguro dili ang santos nga misa kay kaon ra po ng uban ni huna-huna. Mao na dihay ang adya nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo. Nga kanang ilang kusog nilang pagpanaway sa simbahan nga Katoliko, mao na ilay dakong sadyop kay wa na sila magsubay sa kamatuoran sumala diha sa balaang kasulatan. Mao na diha nga sa gikaingon ko na kita nga mga Katoliko wa masadyop ang atong pagsaulog mahitungod anang fiesta kay ang atong napasidunggan ang mga balaang tao nga pasidunggan pud sa Ginoo. Unsa diha sa daang tugon sa Sirach kapitulo 44 bersikulo 1 ngadto pataas nga ginagaingon didto si Sirach nga angay nato ang daygon ang mga tao nato ang mga karaang mga tao nga nangabalaan angay sa pagpasidungog. Usa angay silang pasidunggan. Mismo nga ni si pasahon si Sirach ang adyan day matud pa nga pasidunggan ang mga balaang tao. Busa daygon ta mga tao nga Diyos nun ang mga tao sa karaang panahon unsa karon buhi pa din na silang wa naman. Mismo day ang adyan nato pasidunggan nato sila ang pangutana na baka po'y nga santo sa ilang pundok. Mao na dihay ang hadya nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo. Matod pa nga ni sa Usias kapitulo 4 bersikulo 6 nga malaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kay silikway man nila silikway ko usab kamo mao kanay nahitabo sa ilang karon nga ilang kaugalingong pagsabot ra sa Biblia ug dili sila mo tuo sa gitawag og sa simbahan Katoliko magisterium nga buhing magtutudlo diha sa maong simbahan nga gitukod sa Ginoo nga dunay yatagan sa Ginoo otoridad sa paghubad sa Bible. Sa Malakias 2:7 nga nagaingon katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios kinahanglan adto kanila magpagsayod ang katawan. Unsa karon kanang ilang pagsabot-sabot ra nga di ilarang ko galing pagsabot mo hay lagmit hinuon maka laglag ngadto sa kadautan ngadto na hinuon tita mahiladyo tita sa Ginoo. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo. Amen. Mao na ang adya nato pamalandungan nga kita unta sa atong panahon karon ang adya na kita magtuki ug dili kita motuo na nang ilang mga pasangil ilang pagbabutang-butang sa simbahan nga Katoliko nga sila mo ay tinuod, pero ang tinuod ay sila mo ay dili tinuod nga nahiladyo na hinuon sa mga pagtulunan sa simbahan nga nahisupak na hinuon diha sa kabutuon sa Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo. Ngayon mga pulo nahon nga ikabat-bat Ginoo may nauton ta kong Ginoo nga karon nga nakakita nakadungog nini nga makalig-on unta ni silang pagtugon na huna aron magkayusa kaming tanan pag-alaga diha kanimo sa kining tanan. Ahong gipangadyo pinaagi lamang sumuto na kang buhi hari ang tud sa kantuan lang sa ngalan Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.